Lisura ning assignment oy. Tulo ra man tani kabuok. Tulo ra gyud. Sa man ni pangutana ha? Unsay isda nga kusog nga mulangoy? Ha? Nari isda nga kusog mulangoy? Nga pareharam na manglangoy ang isda. Lisura niya. Ay, di ba ka pito-pito? Adili, oy, baki man to. Ay, lisura niya. Ay. Lisura man. Tulo raman ta ka. Pa! Pa! Oh! Pa, tabagi ko ari, babe. Sa baan ni mo, nagkuha, naghapit pa tas manok. Naunsa. Ay, sa unang manok, oy. Asa may importante ba? Ang manok o ako? Unsa sa diri kay puti lisura ni ko assignment. Unsa man na, basa ako no. Na, tanawa na pangutana diri o nga. Unsa nga isda ang kusog nga mulangoy? Ha? Kusog mo lang oy. Manglangoy man ang isda. Ali ra diri gud ba kay di ta ka sinabot man ani. Tanawa ra basa. Tingkod na. Sa bukas ani ni, nagkuha pa kita sa manok daray na magsige na sa kagkukuha na. Lisura dili na daay. Biko na be. Sa muka sa limbataa po doy. Gamay lagi pero biso sa kayo. Oh, pabuta ko mo anak ko. Dera ako sa nangiko ng manok. Tok, diari sa katok ha. Sa limbataa ni ay. Oh. Sa man ba? Sula. No na. Tulo ra man ta kabuok. Ito bang lisura? Basa ako na be kay dili kay maklaro. Unsa na? Number 1. Unsa nga klase sa isda ang kusog mulangoy? Kusog mo lang oy. Maoning nga ni mga pangutan na. Mao bitong ako, wadyo ko mga mag-eskwela kay gilabad-labad isang ngog. Lagi gamay ra man ta kaayo. Mga tao gamay. Isang lisura. Isa, kusog mo lang oy. Oh. Unsa nga isda, kusog mo lang oy. Na! Dako akong duda nak, syukoy. Ano man kayo nga syukoy pa? Syukoy lagi, kusog mo lang oy. Syukoy. Wala ka kakuan sa mga istorya-istorya sa mga katigwangan nga ang kana kong syukoy, kusog mo lang oy, nga kusgan, bigay kayo. Gagmay man ang syukoy. Ya, di ka ta masiro ani. Syukoy lagi nak, tuo lang nako, syukoy lagi ang answer na. Basig di ni mao ba? Ilista na lagi na diha, syukoy. Bahala ni oy. Dagat ka pa utanaw sa ilista na diha. Kasi spelling ba? Ikaw na diha. Ano mo? Choco? Ano lang na oy, basta mabasa. Choco. Chukoy. Ano na kay Bisaya man. Unsa na? Agi, kana na lang. Bahala na daw. Ikaduha ka pangutana, baby. Mag-email Biko ko. Pagdali ka magkuha ko tong manok. Unsa nga klase sa hayop ang mulupad og buntag? Mulupad og gabi dako og pako, siga og mata, apan bisag layo iya kini masimhutan og makitaan. Isa. Dako og pako. Dako pako dito naman nananggal. Ay. Abat man to. Oh, Hayop. sakto juga nak. Manananggal gina kay awa. Dako og pako, mulupad og gabi, mulupad sa buntag. Isa ano? Ito'y manananggal mulupad og buntag, gabi man na mulupad. Koknit. Koknit siguro ni. Wala man si kwak na sa adlawan kay mga tuog man na, gabi pa man gawas. Ay dako akong duda nak, manananggal gi answer na. Kay dako man og pako, nya kusog mulupad, nya sa layo pa masimutan na niya og makit-an. Ibuka na diha manananggal. Siguro ni. Manananggal lagi. Nah, ina ko bakakon manananggal ak i-answer na yun. Taguan ang guro ang pako ni no. Bahala ni oy. Wa kay salig si mga amahan nga. Mana. Ako sa bisig wa ko mag-eskwela, iskalar ko sa una. Oh, manananggal. Nya ang ikatulo ba kay kuan? Unsa nga klase sa hayop ang kusog mo kamang? Itom tag-as ang mga kuko, ang mata pula o kusog mo layat. Usa? Kusog mo layat. Adik siguro nang mananapa kay Di ba ka ni kuha tikling? magmata. Tikling siguro ni. Mira ha? So, Kuan man. Klase sa hayop ang kusog mo kamang, itom tag-as ang mga kuko, ang mata pula o kusog mo layat. Nah, Grabe. sigbinak, sigbinak. Easy Sigbin. ra kayo, eh. Sigbin. Sigbin. Sigbin Baboy man lagi ang na. sigbin.
kanggaro man ang sigbin. Sa Tagalog na kanggaro na. Makita no ba sigbin man na ni itom. Ah, bahala na di ay. Taas man mulayat, sigbin lagi na. Tingnan ko bakakon. Sigbin. Bantay bitaw pa, masiro tani. Salig lagi na ako. Lagi ikaw wakay, bisig ako mag-eskwela, mas dako pagka-grado na ko, pero tapuan di ko sa una biya. Bahala na eh. Saligin ako god. Isang lisura. Basta ugma, perfect lagi ka anak. Perfect jaga na ugma anak. Ugma perfect gali ka anak. Maghikay ta. Lagi. May nan pa kay may May bawa na sakto ugma. bro ni. May bawa na ugma. Importante kay man ako sa assignment. The next day. Paislaw! Bay! Iyay! Kedagang kemunggay ya! Bay, justo arba ko'y manok iparis ini kemunggay. Gamay naman na tutok. Ayo! Bay! Paislaw! Sa mo si panghayo eh. Ayo! Uy! Parang itsoy! Lalagi ka! Oh! Nasunod mo Kaya ka! bay! Kasayo ba araw na? Ay. Kayo ayaw! Sodo kamay na bay bay! O dali! Ni ali ko bay kay mangayo ko kemunggay bay bay kay ako iparis ako manok kay lata mo ko manok semua. Ya, Kamunggay? na kong paris. Ya, Paris mas manok! oh, paris. Sa topa, mga ikag kamunggay. Yan ginay kapayas, mga iya sa kapayas. Oh, siyempre kapayas po ka paris. Ya, nakay kapayas dia. Di pa ikadugay nagkukuha kamunggay. Murag gahapon rin ka nakuha ng kamunggay. O ato naging adlaw ba? Kuha sa kamunggay. Oh, kay nagduha ko kumunggay bay kay lain mo ko bay kay Ano ano na ko lang, nangidi mo bay? Bay pa mula na ng dalawang usa ka punuan. Kaya para di na kamasig balik-balik kong pangayo. Oh, ano ba ino? Pananom na lang sa inyo oy. Pag wala na bisig pangayo. Ya, O sige, kuha lang kamunggay dito. ya pila ka punuan ako makuha bay kana usalang. Ay, lapagot na bindi. Lapag ko kay Ah, bantay. mag-utan ba ko niya. Okay, sige bay. Sudan. Bako ko usanya, di lang kung balik mo diya bay kay nalba ko gi gitakang bisog. Oh, sige, sige. Bisig mo ba sa to? Ayaw na pagdugay kay Oh, sige bay. magpagkaon pa sa ko sa manok. Oh, sige. Basta pagkuha lang diha ha. Oh, sige. Ay, Oh, sige bay. pagkuha lang diha. Okay, Ya, kalimut basta bay. ay lapagot dapat binli pa dito Ah. tag-iya. Ay, naunsa. Ako bay makasing-kasing ko ni mo bay kay mama na kung sig amigo man ta bay. Amigo lang talaga. Ini ikaw po, Okay na bay. abusado si ka masigag pangayo. Oh, okay. Pagdana lang ko sa kasanga diya, kay itanong lang po sa inyo ha, kaya ron, di ka masig pangayo. Lagi lagi. Okay na, okay na bay. O sige ha. Okay. Paita yung silingan na eh. Sus, di pa kumpare ay. Ha, di igo mo hatag og kamunggay. Abusar ba? Si pangay kamunggay. Takulahon na, ano sa imo ayo. Ayo, ngangay ko kamunggay. May nang padalag punuan kaya ron. Itanong man lagi sa ila. Oh, paita ni matawhana eh. A few moments later. Good news. Lipay ni kung paparon. Kay sa tanang kuha nga score sa akong mga classmate, ako rin nalahi. Mao nang gipapauli kog sayos kong maestra. Naagro akong papa diya. Ako atorbi, malipay jud ni. Pa! Kainom kapida. Napa? Mataywa maginigi kuan sa kong anak ni giugasan ni di ay. Ano ta kong kapida? Maniugasan ni kit kini kape. Pa! Uy, Pa! oh. Malipay lagi karon. Milagro kay sayo kay kana uli lagi. Kuan kay gipapasay kog ulis kong maestra kay Kimi naman. kin ako'y good news. Kay sa tanang kuha sa kong mga classmate ba, ako rin nalahi. Tinuod ba nak? Uni ara kalitag ako nibutang mag-inom mata kog kape ba? Sige, ikaw sarap ka. Tinuod ba nak? Dili kay Hama naman, murag excited lagi ko ba uni dayon. asa man mo iyaw nga manok ron pa? Kinisaad ka na ko to. Kanang nasporong ayon na ako naitari kanang nasporong na kanang gisipon ba no? Bisog. Oh, kana usa? Nya dayon unsa Bantay may excited kay ko usa to. Dara ba? Kuan ba? Sa gipapauli kog sayos kong maestra lagi kay sa tanang kuha gani sa tanang kuha sa akong mga classmate, ako rin nalahi. Ikaw rin nalahi. Oh. Murag ako yung pinaka-bright ba? Tinuod ba? Oh. Grabe. Wow. Man naman. Mo ni akong giingon nimo nga. Liwat kasi mo papa kay naam na sa istorya sa mga karaan ka. Kung unsa ang punuan, mao sa dambunga. Oh, ha? Mao na. Wala lang ko ka mag-eskwela. Oh, bibi, big no Okay, be. corrected ba yun? Ari ko na be. Tara no. Tanakong lot mo score be.
Ha? Uy, nak! Anong nasiro man ka? Ingon ka pirpe. Mao ginaw giingon mo pa nga. Sa tanang school sa kong mga classmate, ako na pinakalahi. Mao nang zero. Mao ba, nak? Na! Giahag na! Oh. Ay kog mahayi pa kay ikaw ra bay nag hatag answer na ko ana. Igo ra ko ni suwat. Ya, usap-usap pa ningon ka nga. O kung sa tong puno, mo sad ang bunga. Mao ba? Oh, mao. Ngi! Putang ngi! At